Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si June. Sa dili pa ako usugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Mapa. Bisang yung nagawa, mama, pahinga muna. Ma, nganong nangipos man kasi mong mga gamit? Nak, paminaw maayo na ako. Nganong man, ma? Mulargan ako sa laing nasod. Malayo naman ako. Nganong man? Adto na ako trabaho dito. Naay maayo nga opportunity nga nagpaabot na ako dito, nak. O gini, ako ning buhatan para sa kaugmaon sa tong pamilya. Ilabi na gid sa imong future. Pero, ma... So, pag yun. Sige lang. Puhon. Nasa botol niya. John! John, mata na! John! John! Sumasad na mo kung papa, eh. John! Biglang pa man. Ngit-ngit ang ding palibot. John, wag ka! Umata ka! Um, Huwag mo ko patahan! John! Maggawas na ko pa! Karon nga kita lang duha, John. Siyempre, trabaho mo ko. Di ko gusto nga magliluya ka, ha? Lihok! Mag-unsa mo ko pa? Sugod karon, sayo na kag mata. Maglungag ka. Magluto sudan. Maglimpyo sa bay. Maglaba. Pero, muskwila pa man ko O pa. galing mo sayo kag mata para mahuman imong tanan imong trabahoon. Sa di pa kami eskwela. Unya ang ako. Ano ko tagi og way nung nagatarungan John, ha? Kina. Sugdi na og trabaho kung di ka gusto maliit sa imong klase. Ah, grabiha sa si mong papa. Good. Kiba, obvious ang graduating ta. Nga naon, pagi ka? Mao gani. Ambot, mura mag... Di ko pinangga ni Papa. Brad Marisa. Ha, dili sa siguro eh. Kasi gituyo sa na ni papa ni mo para maanat ka sa mga trabahoon ba? Naaginirason mong papa, Brad Jun. Sige lang. Ako ipakita ni Papa nga kaya na kong tanan. Gusto na ko nga ma-proud yun sila ni mama na ko. Anak, yun. Ma, apit na nga akong graduation. Makauli ka? Nak, pasensya na. Dili gid pwede. Dili pa ako dugay diri sa laing nasod. Kamo lang sa si papa nimo, ha? Oh, sige ma. Uy, sige-sigihan mo glingi. Si Papa. Huwag pa kugit ng Papa. Aw, what lang gud. Kasi padung ka to. Ah, kadit sa hake, adoon sa nako sa mama. Sige, Brad. Nauli na lang ko. Pero huwag din ako magiti si Papa sa akong graduation. Ay, Oh, John. Ulit naman ka. o pa. Ayo. Suma sa sudan. Wa pa. Mapaypag-abot na ko gikan sa eskwelahan. Ako mang graduation karon. Oh, ulit tuod. Kasi pagluto lang sudan diha para nakimakaon. Tugon ako ha kay kapoy ko. Sige ba? Makahubos kayo si Papa at Mama. Pareho silang wasa adto sa graduation. Sige lang. Mas maningkamot ko maayo para ma-proud na ako. Buhato na ko ang tanan para mahimo kong professional. Congrats, Brad! Nakapasar gid ka sa board exam. Lisensyado na gid ang pagka-maestro, da? Salamat, Marisa. Dugay-dugay sa gilda nga wa ka magparamdam. Pero, tayo ba? Lahi na lagi ang imong sinultihan. Babae na ka? Ha? Klaro, ana.
chicks sa kagtingo ko. Mauday nga, wala ka magpakita, sukad ka nga, ni-graduate, ha? Sige lang, Brad. Magkita raw niya tapuhon. Tuo di ay. Karon mo, naman gini naabot ni mo. Ba't may sulti sa imong mama o papa? Proud kay ko ni mo, nak. Salamat, ma. Pero, ma, kanus amo ka mo uli. Nahibaw ko nga, dili lalim ang kinabuhi ninyong mga OFW. Uli na lang mo, be. Nabalakan na kay kunin mo. Ayaw ka balaka, nak. Buunan kayong akong amo diri. Pinangga kayo po. Higani. Daghan na kayo ko og na laagan. Mong wag kay angay nga kabalakan ako, nak. Pa, pwede ka upaulig sa'yo niya? Mag-celebrate lang ang tatagamay ba? Kay nakapasal ko sa board exam. Ako lang suwaya na ka. Iba ko biya ka nga. Patay kay gusto trabaho. Oh. Sige lang ba? Nakasabot ko. Guwan akong sabti. Ako rin manuntang nag-ilusara nilang anak. Anong muram sila huwag pakialam ako. Ay, June. Nisugot ko nga makikita ni mo kay nagtuo ko nga mag-celebrate ta. Nagmaoy ka man hinuon diha, uy. Sorry. Sorry, Bisa. Ikaw ba? Uy. Karon ba mga nagbinabay nga gwapa hindi ka? Ikaw nga na ka sa una. Ipanguyabala ka. O gisugot ta sa tika. Ha? So, sa ato ba? Kita na? Kita na. Ma, nakoy good news ninyo. Na-promote ko. Dako na kay kugrang ko o dako na po na nga akong sweldo. Maayo hinuon, anak. O ma, pwede na gid kayo kang muuli. Ako ni bahala ninyo ni Papa. Anak. Magtigom lang una ta. Ganong gid ma? Wa na magiging kay plano nga muuli diri sa ato. June. O sige, ikay bahala ma kung muuli pa ba ka diri o di na. Nganong imo man itong gibuhat sa mong inahan, John. Wala ka na ko pa. Nag-istorya pa ko rin mo. Raon sa paman pa. Ato na ko. John! John, sa ba? Balik diri! John! June, naunsa naman in town ka, uy. Nagsige naman lang kag-inom. Wala ko ganahin sa akong kinabuhi. Bisagod saon ako pagpaningkamot. Muragwa makita nila ni Papa ug Mama. Natuo ko nga mutrabaho sila para nako. Pero wa. Karon nga na nakoy maayong trabaho. Ug kaya na nako silang buhion. Igihapon mo pa uli si Mama. Ug si Papa. Mura ra gyapon ug way pakialam. June, Mas maayo pag wa ko magtinarong sa akong kinabuhi. May pag mag-rebuild ko. June. May kinisuyop ka, Brad. Huwag tanggap tanan imong problema. Wala ko'y labot ko noon sa kasulti ni Mama Pagpapa. Buhatong nakutanan ako gusto. Tana! Oh, ikaw sa. John, unsa na ba inahitabo nimo, ha? Daot ka na kayo. Huwag kayo kaon-kaon. Oh, nalagay pakialam na ko pa? Ha? Kinsa ba nag-ingon no, ha? Wa kay gisulti. Pero mo inyong gipabati nako. Kamong duhas Mama. June, anak. Oh. Niyam ka ma. Ha? Kung kadus ay noon nga, wa na ko mangita nimo, ni uli ka. Milagro. June, nakasabot ko nga grabe imong gahiubos na mo ni Papa nimo. Pero nakasaylo ami. Naningkamot lang gibig maayo para nimo. Para sa tong kaugmaon. Mauram gyud nay sigihan ninyo balik-balik. Kay maunay tinuod. Yang tinuod.
Dunay sakit si Papa nimo. Tinuod na, John. Mao grabe ang among pagpaningkamot ni mama nimo. Kasi bako o mauha na mi. Gusto na mo nga may mutang na kagdaan. Bahala nagmahiubos ka na mo. Basta ang importante, masiguro na mo ang imong kaugmaon, anak. Bisan og lisod na kayo ang kahimtang ni mama nimo dito sa lainasod. Bisan og kapoy na kayo kus pagtrabaho. Pero among giantos ang tanan para di mo, anak. Pa, sorry. Huwag ko may pa. Sa damo kay wa ka na mo pasabta. Og unta, dili ka na mahiubos na mo, nak. Karon nakasabot ako, ma. Pa, pasailuagin ko ninyo. Sige lang, mamawi ko ninyo. Ayaw na mo panarbaho. Ako di bahala ninyo, ma. Pa. Kamusta natin na? Nauwaw kay ko sa kumagin kanan. Nagdumot ko nila nga waday laing gihuna-una, kundi ang ako rang kaugmaon. Maong gibuhat nako ang tanan aron makapamawi ko nila. Dinhin na ng kutob, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RML. Mao ka mga higalan, kaagi ni June, nga taga San Carlos City, Negros Occidental. Uban sa awit nga yung pangayo, awit nga nagulahan, mapa.